Busa naa kami sa kini nga dapit dili pagdala para sa usa ka relihiyon. Apan naa kami diri sa kini nga dapit para lamang sa usa ka Dios nga sa Hesukristo nga naay gahom para pagluwas kanato. Sa among katuyuan dili aron ikaw maulipon or mauban sa usa ka relihiyon, apan aron ikaw makabaton og relasyon kay Jesus Christ. Ang atong kaluwasan diha sa Ginoo dili tungod kay ikaw nagpailalom sa usa ka relihiyon, dili kay tungod ikaw buutan mao ikaw maluwas. Apan kita maluwas kay tungod kita na ay pagtuo diha kay Jesucristo nga namatay diha sa krus. Nasayod ba kamo na dinha sa pulong sa Roma 5:8? Ana ang Dios sa Romans chapter 5 verse 8 ningon siya, apan gipakita sa Dios ang iyang dugma kanato. Tungod kay samtang makasasala ka kita, si Kristo namatay alang kanato. Kinsa ba kanato sa kini nga dapit na wala nakasala. Kitang tanan makasasala ug walay matarong kanato. Amen ba? Kinsa makasasala sa kini nga dapit bagayon bagayon. So ang bayad sa sala, kamatayon. Busa kitang tanan, ang ngayon nga mamatay. Kay tungod kita nakasala. Apan ang Dios maluluyon, sa bisan pa sa panahon nga kita nakasala. Si God the Father naglantaw ka nato gingon, kaluoy sa akong anak. Dili na ako gusto nga ang akong anak malaglag din na sa linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo wala giandam pa sa mga katawhan, apan giandam kini kay Satanas. Apan sa bisan tinsa nga magkikabuhi nga sama kay Satanas, sama sa yawa, kita ilaglag itambog din na sa linaw nga kalayo. Apan sa dihang kita buhi pa. Ang Diyos nagapanutok sa ato ang kasing-kasing ug gusto niya nga musulod kanato. Gusto niya nga magpuyong sa atong kasing-kasing. Muna tungod ay sa gugma ni God the Father, iyang gipadala niyang anak na sa Jesucristo aron mamatay diha sa krus. Kabalo ba mga katumbag pa ko at wala pa ko diha sa Ginoo. Pag makakita ko krus, makadungog ko about krus, para sa ako ang anang really, walang meaning. Pero sa dihang na-experience na ako si Lord, ang presensya ni God, sa dihang na-encounter na ako si Lord, diha na ako natagal ang value ang cross. Kaya diha dahil sa cross, diha namatay ang atong Diyos para sa pagbayad sa atong mga sala. So diyan ko mo, kitang tanan nagapaningkamot, aron mabuhi, apan gilan ka o banimo ang imong espiritu, kaysa dihang ang sa katawo mamatay. Ang kana nga espiritu kanang nagatingog kanimo karon mahimulag kana diha sa imong lawas ug kana nga espiritu mubalik kana diha sa Dios ug moatubang sa Ginoo kay ang usa ka tawo mamatay sa makausa ug siya moatubang sa paghubong sa Ginoo. Apan ang Dios nagapanungkok kanino karong orasa, ayaw ka mo pagpalabi sa pagkinabuhi nga para lamang sa inyo nga sultian ko kamo ang dama ang dama ang inyong kaugalingon sa pagatubag sa inyo ang Dios nga balaan kay kitang tanan kung unsa man atong gibuhat dali sa kalibutan kitang tanan malubag sa ato ang Dios. Pero ang Dios gusto niya nga kita makauban sa diyang pagkahuman nga kita nagpuyo sa kini nga lawas. Gusto niya nga kini nga atong espiritu mabuhi uban ang Dios. Ang kini kinabuhi nato diri sa kalibutan lumalabay lamang. Kabalo ba mo kung kawo naamo dinhi sa kini nga part daghang mga problema, may mga balatian, may sakit, walay kwarta, may mga tao nga nagpagsakit kanimo. Kabalo ba mo nga anda ko nga problema? Dili gayud ang pawadan sa kwarta, kanang napasakitan nimong kasing-kasing, kanang gitsit ka, gibit ka kayo. Dili ang problema ang politika, ang gobyerno, dili ka na ang dakong problema. Ang dakong problema dili sa kalibutan mao ang sala. Sala ang dako nga problema. Yan ang gani ang Diyos sa Romans chapter 3 verse 23. Kaya ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios.
Kitang tanan nakasala sa pagpamakap. Nakasala kita din ha sa atong pagpamulong, sa atong mga binuhatan, ug tungod sa sala adunay bayad. Kanang puntahay na amo na pa may parente nga gipatay. Kung na may parente nga girate, tay gipatay. Gusto na ko justisya, tama? Gusto na ko justisya. Sa bisan kinsa nga nagpatay sa ginikanan sa imong igsoon. Pero maka-question kita sa atong gobyerno kung wala gitaga justisya ang kamatayon sa imong gigugmatang. Kaya nga naman, masatisfy lamang ikaw sa dihang mabayran ang kanang sala. Tama. Masatisfy ka. Mabulog ka sa presoan, diba? Mulog, ay, salamat. Bisan pa, na dili na mabalik ang kinabuhi, at least na satisfy ka, na makita niyo siya nga magantos. Sa mausap kini, sa diyang kita nakasala diha sa atong Diyos amahang nga balaan. Kinahanglan ang atong Diyos masatisfy siya kay ang tanan nga mga tao nakasala. Ug ang bayad niya na kinahanglan mabayaran gayon ang sala sa tao. Ug walay makasatisfy sa atong Diyos amahan kundi ang pagbayad sa sala. Ug wala bisan kinsa nga makatubang ug makabayad sa atong sala. Isa lamang ka Diyos nga balaan ug ang pwede lamang ka makabayad sa atong sala mao sa Jesucristo. Kay kita, kung kita atong ihalad ang atong kinabuhi aron pagbayad sa atong sala, dili gidawaton sa Diyos amahan kay kita makasasala. Gusto niya putli, balaan, walay sala nga ihalad sa Diyos amahan. Ug ang qualified lamang sa pagbayad sa atong sala mao lamang si Jesucristo. Musa salbisan kinsa niya na ang akong ginapangayo lamang ni God the Father kanatong tanan nga kitang tanan nga naay dalunggan karong orasa tuhan ninyo nga si Jesucristo anak sa Diyos amahan nga gipadala ni God the Father ang pagbayad sa ato ang mga sala. Kinahanglan tuuhan ninyo sulod sa inyong kasing-kasing nga si Jesus Diyos na matay para kanimo. Kaysa diyang wala nimo gidawat nga sa Jesus na matay sa krus. Gikalabutan sa Dios ang bisan kinsa nga dili ibutang ang ilang pagtuo kay Jesus Christ nga naman. Kay imo ang gisayangan ang kamatayon sa iyang anak ni Jesus, ang anak ni God the Father. Gisayang ninyo ang sakripisyo ni Jesus Christ mao ni nga sa bisan kinsa nga dili ibutang ang pagtuo kay Jesus Christ nga siya ang nagbayad sa ilang mga sala na ay silong nga giandam mang Dios. Ang Dios magahukom kanimo nga ikaw ilaglag diha sa linaw na kalayo. Musa dili ang Dios malipay nga atong ilimod sa Jesus nga siya nagbayad sa atong mga sala. Apan ikalipay sa Dios amahan sa bisan kinsa nga mutuo nga sa Jesus mo nagbayad sa atong mga sala. Mo ang imong pagtuo pinaagi sa grasya sa Dios mo nagluwas ka nato. Tuwi na dawata lang si Jesus imong kasing-kasing. Ug kanang imong pagtuo mao'y nagluwas kanimo. Nahigugma ang Dios kanimo karong orasa. Ug gusto niya nga masinatian nimo ang Ginoo. Ma-experience nimo siya. Nagani istorya diha sa Biblia. Duha ka tulisan. Kay nung dumo katong si Jesus na matgang gilangsang sa krus. Naay duha ka tulisan sa right and left side. Kining usa ka tulisan sa wala nga dapit siya. Tanawon nato na isa ka storya nun siya. Sa dihang gilangsang sa Jesus sa krus, duha ka tulisan ang gilangsang uban niya. Makita namo kini sa Lucas 23:39 hangtod 43. Ang usa ka tulisan nagbiay-biay kay Jesus. Ala siya. Apan ang ikaduhang tulisan niingon, dili ba ka maadlok sa Dios? Kita ang may silutan. Pero kinintawan na walay sala. Unya mingon siya kay Jesus. Nga na siya, Jesus, hinumdumi ako kung muabot na ang imong gingharian. Huwag mitubag si Jesus. Sa
pagkatinuod nagaingon ako kanin. Karon uban ka kanako sa paraiso. Tanawan ninyo ang kana nga tulisan. Wala pa na'y panahon sa pagbuhat ng maayo, kay naman siya din nakalangsang diya sa krus. Di na niya kinahanglan nga munaog pa diha sa krus ang lamang mapabautismuhan. Di na niya kinahanglan nga moadto sa simbahan, awon siya maluwas. Di na niya kinahanglan nga maghatag og halad. Pero naluwas siya tungod mituo siya kang Kristo diha sa krus. So, unsa ba ang mensahe? Tuhi lamang sa Jesus. Tawata, sulod sa imong kasing-kasing, tuuhi nga sa Jesus mo'y nagbayad sa imong mga sala. Ug kanang imong pagtuo mo'y naghatag kanimong kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios. So, ang kanang pagkamatay niya si Kristo diha sa krus dili aksidente. Tinuyuan na. Plano na iga the Father, kay katuyuan sa Dios nga kitang tanan maluwas. Apan pipila lamang kanato ang mga luwas, kay dili tanan mutuo mudawat kay Jesus. Kay kabalo ba mo? Ang yawa nito ug kay Satanas. Apan ang kalahian nato sa yawa, kita mituman sa pulong sa Dios. Apan ang yawa mituo lamang, apan wala mituman. Amen. Sa mga kini, gusto sa Dios na himuon kita nga walay sala. Usa ka ilustrasyon din nga masulti na ako sa usa ka korte. Isipon ninyo karon nga ikaw nakasala, nakapatay ka, nakadiha sa sulod sa korte. Kung giingnan ka sa usa ka huwes, ningon si Lord, you're guilty. Ano siya, you're guilty. Ang silot kay presuhon, pero kalit lamang nga naitawo nga isulod diha sa korte. Ug niingon siya, Your Honor, ako ang moangkon sa silot para kaniya. Dili man siyang nasagpan. Apan, yung giangko ng silot. Kung adunay mubayad sa silot, ang balaod matagbaw. So, tungod sa kamatayon ni Jesus, natagbaw ang Diyos. So, mao ka na nga gibuhat ni Jesus, kita ang makasasala, pero siya ang nagbayad sa atong mga sala diha sa krus. Praise the Lord. Kay makalipay kita, kanabitang bisag unsa pa ang problema na ay kalipay, na ay paglaom, kay baluta sa diyang makasalata, sa diyang mangayo kitag pagpasaylo sa Dios. Kanang kabikahibulungan nga makahatag ang Dios og kalinaw sa atong kasing-kasing. Muna ing anak kagamhanan ang kining Dios nga atong ginatuuhan nga Dios. So, ang kaluwasan, dili mapalit. Pag-usab, ang kaluwasan, dili mapalit. Kay tungod gasa ang kaluwasan. Grasya sa Dios. Ang gusto lamang ni Lord, dawata ang gasa nga ginhatag na sa Dios kanato. Si bisan kinsa ang mudawat sa kadagagasa, siya gayud makaambit o makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Paggalami sa pulong sa Dios. Busa sa Episo 2, Ephesians chapter 2, verse 8 to 9, kamo naluwas pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa buhat. Dili ka maluwas tungod kay maayo ka. Naluwas kita tungod sa grasya sa Dios. Busa walay bisan kinsa kanato dinhi nga magpasigaro nga naluwas ako tungod buotan ako. Amen. Muna ang pinaka-importante kayo nga i-acknowledge nato, iluhon nato nga si Jesus Rios nga namatay diha sa krus. So ang Dios nagapanawag kanato karong orasa nga ikaw magbuhat og usa ka desisyon nga imuhang dawaton si Jesus.
isip imuhang personal nga hari. Usa na lamang kahistorya nga ako ni-share. Sa Old Testament, di ba, mahinumduman nato no, nga katong sa Noah's Ark, no, kay tungod sa pagkadautan sa mga katawan sa kalibutan, ang gibuhat sa Ginoo, nagpadala siya og kanang lunok na marang Bisaya, kanang flood. So, habang si Noah nag-share about nga magpaghinulsol ka mo, no, pagbalik-balik na mo kamo diha sa Ginoo, ang mga tao nagkatawa lamang kay Noah, nagbuhat siya dako kaayo nga arka. So ang mga tao nagpadayon, nag-inom, nag-party, sugal, wala sila gibuhat, mag-sex, bisag dili sila mga minyo, no, dagang may mga kabir, bisag unsa nga mga sala, pagpatay, ugan Diyos, wala gayud nalipay niya na. Pagtungod niya na, nagsangyaw si Noah, bisan pa nga siya gikatawan sa mga tao, nagpadayon siya kay tungod nakadungog siya sa tingog sa Dios. Bisan pa kang orasa. Kamo ba itong mga tao nga magkatawa sa alagad sa Dios kay tungod nagsangyaw sa pulong sa Ginoo? Kamo ba sama atong mga tao nga wala na luwas sa panahon ni Noah? Kabalo ba mo? Sa dihang nabuhat na ang arka, gipasulod ang tanang mga hayop. Ug sa dihang hapit na moabot ang kana nga flood. Nisulod na ang mga anak ni Noah, 8 lamang katawo ang nisulod sa kana nga arka, kay 8 lamang katawo ang ito nga naay flood, nangitabo, naay lunok. Tama ka kung saya? Okay. So, pila ba kapagtahan? Pila ba kapuntahan? Tama. Puntahan din ha sa kanang barko. Di ba ko sa lamang? Sa bisan kinsa nga mo adto din ha sa kanang musulod sa kanang na arka. Maluwas ug maluwas gayud sa magyapon kay Hesus Kristo. Sa bisan kinsa nga modawat kay Jesus Christ ug muto nga siya lamang ang tinuod nga dalan ang kinabuhi ug ang kamatuoran, sila maluwas kay tungod moabot ang panahon nga ang Dios ibugmo niya ang iyang silot diri sa kalibutan. Ang Dios tay-ugo niya ang kini nga kalibutan. Nagsaad siya nga dili na niya gubaon ang kalibutan sama sa pagguba niya sa panahon ni Noah. Dili na niya gamiton ang baha para sa pagguba sa kalibutan. Apan nagsulti ang Dios diha sa Pedro, niingon siya nga ang kalibutan giandam para sa kalayo. The Lord will burn this earth. Iyaha kining pagasunugon ang kalibutan. Tay-ugon kini niya ang mga bulan, ang kining mga bituon, malaglag ka na dinhi sa yuta. Dagan kayo nagugot. Lantawan ninyo unsay panghitabo diha sa Iran, sa Iraq, diha sa Israel. Tan-awon ninyo, dili pa kini ang atong pag-antos. Mumahal ang mga pamaliton. Kining tanan nga mga panghitabo katumanan lamang sa kung unsa man ang gisulti sa Biblia. Hantod kawon ba dili ba mo mutuon nga sa Hesus Dios ug siya mo balik? Ang Dios hapit na mo balik sa bisan kinsa kanato dinhi nga dili mo dawat kay Jesus usa sa iyang pagbalik. Ikaw mabilin diri sa kalibutan ug maabdan ka nga ikaw pagasulutan sa Ginoo, maabdan ka sa iyahang kasuko. Busa bulahan ang talang katawan nga mudawat kay Jesus Christ, usa sila mamatay kay tungod kamo. Dili kamo makadawat sa iyang kasuko kay kita pagaluwason. Amen. Gigugma kita sa Dios. Usa kung ikaw tinuod nga gatuo nga sa Jesus Dios, ug kung ikaw gatuo nga ang Biblia tinuod, tugot na imong kaugalingon nga magbasa sa iyang pulong ang mailhan mo kinsa imong Dios. Dili lamang kutog nga tawag lang ka sa Ginoo kung nanginahanglan ka. Ila siya pagbasa Biblia kaya kung sa katao dili mausab sa diyang dili niya tugutan ang Dios mo'y magbadlong magtudlo kaniya ang pagdiya kung unsaon nga magkinabuhi habang napata dinhi sa kalibutan. Ang Biblia lamang, ang pulong sa Dios lamang mo'y makapabagong sa usa ka tawo.
ug ang imong pagtuo diha sa Dios mo'y makapahimuot sa Ginoo, ug ang Dios mo'y magapanalangin kanimo sa dihang ibutang nimo ang imong pagtuo kay Jesus Christ. Dili pa ulahi ang tanan. Kang orasan nga ikaw nga nagpabilang nga nagapaminaw, ang Dios nakakita ug nagalantaw sa imong kasing-kasing. Siguro atong kabatan-una nimo nangalagad ka kay Lord. Wala ka gihugman ni God, wala ka gisalikway, wala ka gikalimtan. Ang Dios nagatawag kanimo dingon ng Ginoo, balik kanako anak. Sama sa 99 na karnero nga 100 kabok. Na isa ka karnero nga nawala. Gibiyaan ni Lord ang 99 ug gipangita ang usa ka karnero. Ug ikaw anak karon, ikaw ang ginapangita sa Dios. Gusto sa Dios nga balik niya kay nahigugma siya kanimo. Siya ang natuwang magalanay. Siguro orasa kung ikaw natandog sa kining pulong, tugod niyang Diyos na siya sulod sa imong kasing-kasing. Pwede ba ikaw nga nagapaminaw, iduko ang imong ulo, ablihi imong kasing-kasing, ug tugod niyang Ginoo nga siya musulod sa imong. Gusto sa Dios nga magpuyong siya diha sa imong kasing-kasing. Ana gani sa Roma 10:9, kung imong isugid sa imong baba nga sa Jesus mao ang Ginoo, ug mutuo ka sa imong kasing-kasing, maluwas ka. Kaorasa ngalan Jesus is Lord. Jesus ginahanglan ipagawas sa imong baba uban sa pagtuo sulod sa imong kasing-kasing. Dili lamang kutub sa baba. So mag-ampo ako para kaninyo kung tinud-alay nga kamo nagatawag kay Jesus na ibuhaton sa Lord sa inyong kasing-kasing. So mag-ampo ako para kaninyo nga andam mo dawat kay Jesus. Bisag mo sa man kadako, kagamay nga sala ninyo, walay sala nga dili kaya sa Dios mapasaylo pinaagi sa dugo ni Kristo. Amen. So mag-ampo ako, Ginoong Dios, Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong, salamat sa mga katawhan nga imuhang ginaistorya karong orasa. Lord, I pray in the mighty name of Jesus, Lord, imong balaan nga Espiritu, Lord, magasulod sa ilang kinabuhi. Ikaw maghahatag og marka kanila, Lord. Silyuhi sila sa pangalan ni Jesus. Inakaorasan na Ginoong Jesus, ginatuuhan ko ikaw na ikaw lamang ang Dios, nga anak sa Dios Amahan. Gatuo ako, Jesus, nga ikaw namatay diha sa krus para pagbayad sa akong mga sala. Jesus, karong orasa, gatuo ako nga nagapaminaw ug nagalantaw ka sa akong kasing-kasing. Sulod sa akong kasing-kasing, ginatuuhan na ka nga ikaw ang nagluwas ka na ako. But you know what? Nintulong na akong luha. Ako, Lord, please extend my life. Gusto pa akong mabuhi. Kaya naapa ko'y anak. Lord, akong nahigilin na kinabuhi akong iserve diha nimo. Nga bahala ka ng mga tao nga nagpasakit na ako. Bahalag balay ba na? Bahalag balay mga sa ba? Wala ko'y maangkon. Sa pa na din na. Basta Lord, magpadayon ko. Kay ikaw lang sapat na. So, diha dayon, nindindog ko. Anak ko okay na ko ang doktor. Anak pa mga doktor, ma'am, dili na ka okay. No, okay na ko. Dili sila kato okay nang itong na ko mga kamot, niglagom na ko. But you know what? God is good. Diha dayon. Anak ko, dok, mo pero na ko liver. Mugawas ko, kaya ayon na ko sa Ginoo. And praise God, anak ang doktor, ma'am, kung mugawas sa karong orasa, karong adlaw, mamatay gud ka. Anak ko, dok, cancel na. Sa pangalan ni Jesus, walay gahom ang kanang kulong tungkol kay gamhanan ng akong Dios. And yes, karon buhi pa ko. Muna kabalo mo, dili lalim. Dili lalim ang baro ko din sa kutubangan. Grabe ka, garbusan ako sa una na kong kaulaw, na magwali sa dagang mga tao. Oy! Pero kabalo mo, tanggal akong pride karon. Nga naman, gigimahal mo sa Ginoo, kung gigimahal mo tanan sa Ginoo, ang baro ko din
Grabe ang kanang ang gibutang ni Lord sa akong kasing-kasing daron ba, grabe ang kanang gugma sa tanang tao. Kabalo ba nga si Jesus Christ namatay sa krus 2,000 years ago? Tungod nimo, tungod nako, tungod natong tanan. Tungod kay gimahal ta niya, dili siya gusto nga ikaw maimpyerno. Mura sutihan ko kamo, kamong tanan karon nga nakaduog ani. Jesus is the way, the truth, and the life. Si Jesus ang dalan sa kaluwasan, kamatuoran ug kinabuhi. Dili relihiyon, dili ang imong pagkakuyaw. Si Jesus lang, sir, gihigugma ka sa Ginoo. Gipakamatyan ka sa Ginoo. Sir, wala man ko kailan nimo, wala ko kailan ninyo, pero kaila ang Ginoo nimo. Sukad pa sa imong pagkahigugso aning kalibutan, gihigugma o kapag ayo sa Ginoo. Tungod kanimo ako nakalahutay. Tungod kanimo ako may kagawasan. Tungod kanimo ako may kabaguhan. Tungod kanimo ako may kaayuhan. Tungod kanimo ako nakalahutan.